So okay, may hapon mga igsoon no. Karon na atong kauban nga si Bro Johnny Saludis kay atong ipangutana, atong ipatinaw kung tinuod ba ning ingon sa mga membro sa saksi ni Jehova nga sila ang tinuod nga mga saksi. Ug unsa gid ning saksi nga Jehova nga gipasabot dinhi sa Balang Sulatan. So bro, mo ni ang ako ang ipatinaw sumala sa Isaiah 43:10. Ingon dinhi nga 43:10 to atong basahon. Nang ingon dinhi bro, katawhan sa Israel, kamo ang akong mga saksi ug mga alagad nga akong gipili. So tinuod ba nga ang angkon sa mga saksi ni Jehova, sila ang ipasabot dinhi sa Isaiah 43:10 nga sila ang mga saksi? Dili na may tabo mga igsoon nga ang saksi ni Jehova tinuod nga mga saksi. Kaya nga naman, iwaso na ito nagbasa niya bro, kaya ka ng 43:10. Kaliugog tiwas ug basa. Kamo ang mga akong mga saksi ug mga alagad. Ang basahon. Aron makaila kamo og mutuo kanako og makasabot nga ako ray Dios. O walay Dios nga una kanako kung may lain pa sunod kanako. Tinuod yun na mga igsoon nga dili yun matawag og saksi ang tinuod nga saksi ang saksi ni Jehova nga ilang founder ilang founder Di ko ba? si Chris Russell. Dili may tabo mga igsoon nga matinuod nga saksi. Unsa man ang word saksi, dapat ato nang sakton mga igsoon nga ang punong saksi nagpasabot nga tinuod ka nakakita or naka-witness sa panghitabo during time ni Christ. Una ibot pasabot niya, muna gitawag sa saksi. In short term, saksi. Okay, naaka, but pasabot, naaka ni ana ni Gayuna. Apan ganing saksi nga nagdaladala sa ngalan ni Jehova nga si Charles Tis Russell. Wala man siya ni anang panahona. Kanya ikaduha, naaman ni siya gitukod sa Amerika. Kanya kinsa man ang kauban ni Kristo ni anang kahigayuna nga sa iyang giingnan nga kamo ang giingon diya sa Isaiah 43:10 nga kamo mao ang akong mga saksi ug mga alagad nga akong gipili aron makaila kamo ug mutuo kanako ug makasabot nga ako ray Dios. So klaro kay mga igsoon nga iyang mga alagad, iyang katawhan mo'y tinuod nga masaksi. Na kinsa man tong mga igsoon, mo nang atong timanan kinsa man tong mga alagad naghisgutan sa Dios na iyang mga saksi. So unas tanan mo tong iyang mga propeta, iyang mga pari, iyang mga sumusunod. So mo na tinuod nga mga saksi mga igsoon. Dili tong saksi nga nagdaladala sa ngalan ni Jehova ug nagtukod og iyang kagalingong pundok nga wala pagid dito sa pinakapunuan nga gitukuran sa atong Ginoo ug kuan noon sa Amerika nga side. Kaya ang tinuod nga pundok nga gitukod ni Kristo naa man magsugod sa Jerusalem. So mo ganin giingon din sa Isaiah 43:10 mga igsoon. So dili sila matawag nga tinuod nga saksi. Kaya dili man sila ang mao ang gipasabot. So sa ato pa Brad, matawag usab nga ang kung dili pundok ni Russell ang tinuod nga saksi nga matawag og saksi ni Jehova. So ang Katoliko mo tinuod nga saksi. Yes, mga igsoon. Ang Katoliko matawag siya tinuod gid nga saksi tungod kay naaman siya sa panghitabo nga gisulti o gipatayag ni Kristo diha sa iyang mga followers, sa iyang mga katawhan. Naaman sumoto ang matinuod nga saksi tong iyang gipangingnan ni Kristo diha sa panahon sa iyang ministeryo o sa iyang mga sugo. Sumoto itong gipangsugo ni Kristo sa Dios. Kung isugo sa Dios mo mga tinuod nga saksi. Pero katong wala gisugo, apan nagtukod og ilahang kaugalingon nga sugo o gidala lang ang ngalan
nga Jehova o ngalan sa Dios nga wala pagid magkadimao o kay dili siya haom sa gisgutan niya sa Juan Hebreo nga pinulungan, so dili siya haom nga sila saksi. Kaya tinuod nga saksi ang gisgutan niya sa Biblia mao katong nakasaksi nakakuha o nakakita diha o nakadungog diha sa pagsulti sa Ginoo mga igsoon. So sa ato pa brad, ang mga saksi nga nagpaila nga sila kung saksi sa tinupod ni Russell nga siya ang founder, maigo sila din sa Marcos 14:56 nga daghang saksi ang misulti o pagkabatok kaniya sulod Ginoo, ibatok sa Ginoo. O napod sa itong basahon ning Salmo 35:11 nga maigo usab sila din nagingon nga dunay mga bakakong saksi. Yes, mga igsoon, kay dili man tanan gitawag og saksi. Saksi sa pangitabo, nakakita, nakadungog. Ang tinuod nga saksi, balikon ko kato lamang nga naa niadtong panahon na ug giingnan ni Kristo katong nakakita, nakadungog ug nakasabot sa pulong sa Ginoo ug nituman sa kasuguan sa Dios mga igsoon. Mo tinuod nga mga saksi. Okay bro, salamat sa imong pagpatinaw. So natubag ug natinaw ra gid ang mga pangutana. So mao ko to mga igsoon no, ang tinuod nga saksi wala nagikan sa tinupod ra tawo nga si Russell, yan ang founder sa Sakti ni Jehova. Kundi ang tinuod nga mga saksi mao gyud to mga apostoles sama sa Ginoo ni Brad. So ang Katoliko nga simbahan sila ang mga saksi tungod kay doon na sila koneksyon sa mga Santo Papa o mga apostoles. So apostolado ang simbahan Katoliko. So mo na ang patinaw sa tuigsuon nga si Bro Johnny Saludis. Doon na siya apostolic succession. So bro, kanang apostolic succession bro, naman as Biblia mabasa? Dili ato yung timanan maigsoon nga dili tanan mabasa, inalang sabton po nato ang kalugan sa atong gibasa. Ang ipasabot diya sa apostolic succession katong dunay kadugtungan gikan kan San Pedro ngadto sa tanan nga mga sumusunod nga mga Santo Papa hangtod karon kang Saint Leo XIV nga mao ang ulahing Santo Papa human ni Pope Francis. Gitawag na siya tanan og apostolic succession. Dunay kadugtungan nga walay bugto nga kutay sa pagdumala sa usa ka pangulo sa simbahan nga gitukod ni Kristo sa iyang panahon hangtod karong panahon na may igsoon. Walay bugto, walay kutay, walay bugto ang kutay sa tanan nga pagdumala may igsoon. So sa to pa Brad, so sakto ni nga ang Katoliko nga simbahan apostolado kay naman mabasa sa Episodo 20 nga ang simbahan sa tong Ginoo gipatukaran sa mga apostol